Katong among amo ba to ni aging simana daw. Nakapalit siya diri bulak. O tapos nangamatay mo gud ang mga bulak. Iya daw ang ipakuan kung anong wa gyud nabuhi. Kuan, Mildred yung pangalan. Bigyan ang bulag ko kan ang ina ko di ay. Daghan na to ba? Daghan kayo daw siya palit, ma'am, tapos wa gyud buhi bisag isa. Kuan ra ang lima. Niya mo gipahatod diri sa amoa kay Asa mo ko na makita? patanaw daw. Maila man ako. O kay kung kuan ipa-refund daw niya kay Mara. Pila to? Or 5 ra gani kay Na. 500 man to akong baligya ang kaang. Ang siya, 300 kay minus. Kuan. Di ako lang sa ano mga matay man. Siya diri oh. Wala gyud daw nabuhi ba, nangalata ang good. Wala siguro. Basig imong gipabubuan tong maayo na lata. Di na mo ipa tanaw, ma'am, kung mao to siya yung ipalit dire. Tanawa ko na do. Ah, ikaw lang tanaw, ma'am, kay ikaw may nakaila. Ikaw may tagaila, wala mo ko kabalo. Mao lagi na diha, mamaligya kag bulag di ka manangit. Ah, Wa man mo ato diri. mao lagi na diha. Wala na ako di ay baligya. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay Ma! Nanangita nimo. walang inang Alin mo dam, alin. Ah, sige, sige. Ano ni dam? Ma'am, ayong buntag, ma'am. Ma'am, gisugo mi ba? Katong among amo, atong among amo ba to ni aging simana daw. Nakapalit siya diri bulak. O tapos nangamatay mo gud ang mga bulak. Iya daw ang ipakuan kung anong wa gyud nabuhi. Kuan, Mildred yung pangalan. Bigyan ang bulag ko kan ang ina ko di ay. Daghan na to ba? Daghan kayo daw siya palit, ma'am, tapos wa gyud buhi bisag isa. Kuan ra kakaang lima. Niya mo gipahatod diri sa amoa kay Asa mo ko na makita? patanaw daw. Maila man ako. O kay kung kuan ipa-refund daw niya kay pila tiyang napalitanan, ma'am. Sugo ra man gud mi. Lima ra. Pila to? Or 5 ra gani kay Na. 500 man to akong baligya ang kaang. Ang yung ulit siya, oh, 300 kay minus na daw. Kuan. Di ako lang sa ano mga matay man nga lapili man siya diri oh. Wala pa daw nabuhi ba, nangalata man gud. Wala siguro. Basig imong gipabubuan tong maayo na lata. Bubuan. Ha? Wala ko sa tubig. Tanawa rin nga mo diri oh, gapili man jud Gani siya gako man maayo. kayo no. Pwede na ba ipa tanaw, ma'am, kung mao to siya yung ipalit dire? Tanawa ko na do. Ah, ikaw lang tanaw, ma'am, kay ikaw may nakaila. Ikaw may tagaila, wala mo ko kabalo. Video ra mi ni proof na mo nga naabot mi dire kay siya man gud niya. May kabalo nga. Mao lagi na diha, mamaligya kag bulag di ka manangit sa kuha. Di ba man mo ato diri. Mao lagi na diha. Wala na ako di ay, baligya di wala ni. Uy, ano ako man nga ikaw may namaligya, eh. Ano ako may mabaripan nun? Sir, ikaw na i-assist na lang si ma'am, sir. Ikaw na. Ano daw ma? Wala, wala. Hoy, Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang Surprise! lata ba lata? Joke lang, mama. Wow! Tagilid, tagilid. Lata na yung bulag di ay. Joke lang po, mama. Anong ilang taon? Ah, kinsa ka? Isa na yung Message ra na ako. Happy birthday! Wala ba kang kwarta? Wala ay ano, wala i-refund. Awa din ako. Ay, boy, boy. Oh, dili gawasan diri, ma'am, kay mabangga ka na. Oh, alalayan ka lang ni sir kay bakit matumba. Na kay ano, ma'am, idea kung kinsay nagpadala? Wala pa. Okay. Na siya message sa imuha. Hi, mother. Happy birthday. Wishing you naa ka sa maayong panglawas kanunay. Og daghan pang katuigan moabot. Og ma, salamat nga naa ka kanunay nga nagagabay ka namo. Labi na kay James. Uy! Og, asa si James? James, lang! Ah. Og dako among pasalamat na ikaw ang amuang mama og lola sa imong mga apo. We always thankful. Love you always, Mama. Salamat kay God. Love, Jingjing, all the way from Tokyo, Japan. Ah, anak ni mo, ma'am. Ma'am, sa imo maingon sa iyaha, ma'am? Sabi sulti ka, ate. Ano, ano, hindi, ano, si sulti ni mo. Salamat, Jing. Hindi ko magdahom maingon. Uy, lakay! Wala ka nag-expect, ma'am? Wag ko magdahom ani, ma'am. Ah. Okay. Happy ka, ma'am, sa iyang gipadala? Sobra. Sobra gyud. Ah. Sige, kantahan na to happy birthday si ma'am. Yay! Happy birthday to you. Tay, kuya, ani. Happy birthday. Kanta kanta. Day to you. Happy birthday. Happy birthday. Okay. Ah, mag-wish ka po. Day to you. I-blow ang candle. Oh, Wish go. ni mo, ma'am. Sa wish ni mo, una-una lang. Okay, blow your candle. Okay, yay! Happy birthday! Happy birthday to you. Okay, joke lang po, ma'am, ha? Buwan, ha? Oh, nalat na. Thank you, Dara oh. Ang imuhang ka ang kasabwat nako. Oh. O, na, ay, mo anak, ma'am. Thank you. Thank you kay Madam. Okay, salamat, ma'am. Ari man kay maigo pa niya mga Happy birthday to you. Happy Okay, picture.